Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa ato ang Palmay Drama. Og mamawi tag-upload mga listeners kay wala ta naka-upload atong miagi no. Og karon atong i-upload ato ang Palmay Drama Compilation Part 101. Dili pa nato sugdan atong drama mga listeners. Pahibaw lang ako pag-usap ng listeners no. Makapadayon jud tag maayo sa ato ang mga drama. Nalang po ko'y hangyo mga listeners. Atong mga mugbo nga ads mga listeners, ako lang tamuhan yun nga pwede ba nga dili lang yung skip mga listeners no. Katong mga mugbo lang nga ads mga listeners o katong mga tag-as pwede na yung skip. Atong basahon katong mga comment, katong last na itong i-upload para makasugod ayin ta sa ato ang drama no. May balo po na ako pag-usap mga listeners no, kinahanglan jud ta na atay intro vlog no. Para dili jud ta ma-reuse content no. Ako jung balik-balikon pagpasabot sa inyo mga listeners no. Kini akong gibuhat pag intro vlog kato ra mga comment pud niyo mga listeners o katong ganahan comment lang no para ma-appeal ta mo sa ato ang intro vlog. Kini atong drama no sakto jud kaayo karon kay ting-ulan no, lami kay igakos-gakos karon. Kay tugnaw ako nag-jacket ko kay tugnaw karon. O ato nang basahon itong last nga gi-upload na to nga part 100. First comment na to si Paul J. Manito. Hi idol, salamat sa mga bagong upload nimo. Now ra jud ko nakabalik og comment pero always na ko ginapaminaw imong mga palami ay drama. Shout out ko idol sa mga babae nga dili makontento og isa. Maray inyo. Ulba kay patama ni Paul J. Manito no. Sa mga babae daw makontento og isara. Salamat kay kanimo Paul G. Manito sa imong pag-comment karon. Salamat pud kay kanimo sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Rodrigo Balye. Okay kayo idol, nice kayo. Salamat pud kanimo Rodrigo Balye. Oscar Abedog, salamat idol kay naabot na jud among gipaabot. Salamat pud kanimo Oscar Abedog. O angayan kay ka sa imong t-shirt no. Sakto kayo na Oscar Abedog kay tugnaw kayo karon lami kay na igakos-gakos no kay ting-ulan ay kanang comment ni Oscar Abedog idol ganahan sad ko sa hanumanan kay dili ko mabitin og daghan buhat mahimo idol mao jud no. Pero dili jud pareha sa ato ang palamay drama nga daghan jud maminaw no. Kini ato ang handumanan mag-upload ka punta nga mas ato i-priority no kato atong mga drama nga palamiay kay mao jud toy maka-aligri no labi na panahon karon kay tingtugnaw lami kay gakos-gakos labi na sa ato mga listeners diha no nga ganahan kayo mga palami ato kayo sa inyo no mga listeners no kay lami gakos-gakos karon kay tugnaw ba panahon nating uwan. Salamat kay kanimo Oscar Abedog sa imong pirming pagpaminaw sa ato ang drama. Si Judy Primo, salamat kay idol, naka-upload na ka og balik. Salamat pud kanimo Judy Primo. Og karon naka-upload jud ta no kay dili man ta busy karon nga tugnaw pud para ganahan jud mo. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, taud-taud na jud ko gulat-ulat sa drama idol. Thanks God na jud. Nalingaw ko og nahimuot jud ko, naminaw. More drama to upload pa idol. Naarami gahulat imong mga listeners og thanks po sa always nga pag-mention namo sa imong intro vlog. God bless idol. Salamat jud kanimo Ma'am Chrislyn Tapaw sa imong pirming pagpaminaw no. Pasensya kaayo nga karon lang jud ta naka-upload og balik no. Kay medyo busy jud ta atong miagi nga adlaw. Si Analisti. Salamat kay idol, naka-upload na ka kay mingaw kaayo pag wala ka, mingaw na sad minimo. Salamat pud kanimo Analisti nga naghulat jud ka sa atong mga drama no. O karon mag-upload na puta kay para makapaminaw na pud mo no. Si Romy Boy, idol salamat kaayog dako nakabalik na kag-upload taud gaid mi gapaabot karon lang nasad mig pangatawa. Karon lingaw na sad mig pangatawa. Salamat kanimo Romy Boy no nga naghulat jud ka sa atong nga drama. Sa imong salamat kayo. Si Judith Sakia, thanks sir sa wakas naka-upload. Enjoy nami ani. Salamat pud kanimo Judith Sakia. Si Isabel Sirna, thank you idol sa pagbalik na miss na namo ang mga drama. Salamat pud kanimo Isabel Sirna.
sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama no. Si Ma'am Marisa Hilwa, hello idol, karon pa ko nakapaminaw nimo idol. Kumusta man diri padayon lang idol sa upload nimo. Okay ra ko Ma'am Marisa no. Nga nabisi lang jud ko atong miagi kay wala ta naka-edit no kay natay mga asikaso no. Salamat kanimo Ma'am Marisa Hilwa sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Crystal Leo, thanks Lord sa drama. Salamat pod kanimo Crystal Leo sa imong pagsunod sa atong drama. Si Jojo Buna, ay salamat idol na jud among gipaabot nga makalingaw nga drama, na miss kayo namo. Laay jud pag wala ang drama nimo idol. Salamat jud kanimo Jojo Buna nga najud ka no nga suporta sa atong mga drama ug pagpaminaw nimo. Daghan jud kay salamat. Si Ma'am Balbina Tapales, ay salamat dugay-dugay naka-upload sir. Dugay-dugay jud ma'am kay nabisi ko atong miagi adlaw no. Pasensya kay kanimo Ma'am Balbina Tapales ug karon balik tag-upload no. Mamawi ta sa inyo ha. Ikaduhang comment ni Balbina Tapales, sige ko tan-aw og naana bay bag-o na upload. Salamat na jud, thank you sir. Og padayon lang naarami pirmi support nimo. Salamat kay kanimo ma'am. Usbon ako, daghang salamat kanimo Ma'am Balbina Tapales nga sa imong paghuwat o pagpaminaw sa atong mga drama. Si Mary Grace Pamugas, salamat kayo Sir Idol, murag dugay-dugay jud na paabot nako. Maayo na lang balik na ka. Thank you kayo. Mao jud no, taod na ta wala naka upload no o gimingaw na pud ko sa inyo ha mga listeners sa inyong mga comment no. Daghan jud kay salamat Mary Grace sa imong pagsuporta sa atong channel o sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Raquel Fuentes, gimingaw ko aning dramahada. Salamat kayo sa pag-upload og drama idol na nasad mi kalingawan ani. Salamat kanimo Ma'am Raquel Fuentes sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Alfie Lucina, salamat idol na ang drama makatawa na sad mi. Salamat kanimo Alfie Lucina. Si Sugar Santos, thank you sir sa new upload. Salamat po kanimo Sugar Santos sa imong pagpaminaw no sa atong mga drama. Si Gina Carmen, nice drama. Salamat kanimo Gina Carmen. Si Nina Castro, thank sir sa pagbalik og upload. Malingaw na sad mi, dili jud mi maburingan sa mga drama. Makatawa jud ko. Salamat kanimo Nina Castro sa imong pirmi pagpaminaw no sa atong mga drama. Daghan jud kay salamat. Si Susit Palmiros, salamat idol sa maanindot nga drama. Dugay kaayo mi gapaabot nimo. Salamat kanimo Ma'am Susit Palmiros na nagulat jud ka sa atong mga drama no. Og pasensya kaayo. Karon balik na pud tag-upload para malingaw na pud mo no. Pasensya kayo kay nabisita atong may aging adlaw. Si Edgar Palma, nindot kayo idol, nakatawa kayo mi. Salamat kay mi balik na ka. Salamat pud kanimo Edgar Palma sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong nga drama. Si Tofir Valdez, malipayo na sad mi idol kay nakabalik na ka og upload more drama pa. Salamat pud kanimo Tofir Valdez sa imong kanunay jud nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong nga drama. Si Hilin Basil, na-miss jud ka namo idol, karon lipay na kayo mi. Naka-upload na kagbalik na arami pirmi ga suporta. Salamat jud kay sa inyo no. Sa inyong pirmi pagsuporta. Sa imo Hilin Basil, salamat kayo. Si Cathy Bando, thank you sir sa new upload. Nice kayo, more drama pa. Salamat kanimo Ma'am Cathy Bando sa imong pirmi jud pagpaminaw sa atong mga drama. Si Alma Byron, lingaw kaayo basta kini nga drama idol. Tinuod no kay kini atong drama lingaw-lingaw lang jud ni siya no. Makatawanan kayo labi na karon panahon sa katugnaon nga sige ulan sa tuwa lamig igos-gakos no. Kini ang atong drama haom jud sa ato ang panahon karon no. Nga nadyo tay mga palami no o makatawanan no palami o jokir pud no kini ato nga drama. Si Annalyn V,
More drama pa idol, naraming permi ka paminaw, lingaw kayo jud. Salamat kanimo. Annalyn B. Si Boyet Lidra. Idol, dugay jud ko kapaabot nimo, mingaw kayo o naminaw ko karon sa drama, sige na ko og katawa. Salamat kayo idol. Sige na katawa si Boyet Lidra no. Sa atong drama nga gi-upload. Salamat kanimo Boyet Lidra. Si Lucy Silma. Thank you so much sir for new upload. Salamat kay kanimo Lucy Silma nga kanunay sad ka no gasunod sa atong mga drama. Si Dayan Baler. Salamat Lord sa drama o karon balik na ka laay kaayo idol pagwa imong drama. Mao ba ma'am? Salamat kay kanimo ma'am no na naburingan ka pag wala atong drama. Salamat jud kayo. Birna si Roy. Thanks sir, nakabalik na jud ka. Nindot kayo imong mga drama. Salamat kay kanimo Birna si Roy sa imong pirmi pagpaminaw sa mga drama. Si Mirna Urban. Nice sir, enjoy na sad mi, gimingaw kayo minimo. Salamat pod kanimo Mirna Urbano, gimingaw ka sa kuha. Daghan kay salamat si Moa o sa imong pagpaminaw sa atong drama. Nilda Yikik, ay salamat na anak ka idol, gimingaw kayo mi sa imong mga drama. Salamat pod kanimo Nilda Yikik sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Arnold Burnal. Ninot kayo ning drama idol oy, labi nang bugnaw ang panahon, apirpi kayo. Matud pa ni Arnold Burnal, lami atong drama daw kay tintugnaw karon. Automatic na daw. Salamat kay kanimo Arnold Burnal sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Danny Lopez. Salamat idol, upload na ka, lingaw na pod among mga silingan. Salamat kay kanimo Danny Lopez sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Richard Isko. Kini idol murag malingaw na pud mi ani og paminaw. Salamat pud kanimo Richard Isko sa imong pagsunod og pirmi pagpaminaw sa atong drama. Og mao to mga listeners, tanan ka comments ato sa Fire 100 ug atong gibasa karon ug appeal nato sa atong pag-intro vlog sa Fire 101. Ug ato nasugdan mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation Fire 101. Ako si Nanding ginaingon, padayon lang sa imong pagpangabit. Kay wa na'y panahon nga makigbalik ako nimo. O na! Morning na itabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Magsulti ta ba? Ay kung talik digod. Magluto na ko sa tong panihapon. Magsulti o na ta. O sa may pakigsultihan mo na ako, uy? Tinuod bang akong nabati ha? Nga may kabit ka? Saba dia, uy. Dili na tinuod ang mga tabi-tabi nga imong nadawat, uy. Ha? Kung may kabit pa ko, mubalibad unta ko nimo panahon nga manghagad ka na ako. Unya, balibaran nita ka. Oh, Be, magluto na ko sa tong panihapon. Human ako gluto. Maligo ko. Unya, anong tas kwarto? Galing ya. Suman. Anong ta? ha? Migawas na sa banyo nga nagtapis lang tuwalya. Doon, human ako liko. Unya na lang taman ni hapon, ha? Ay, Ato na tas kwarto na. Sige na. Humot na kay ko dong. Kubay ning gisyampuhan. Tangan ba yun ako toothpaste? Gusto ka sa brand? unsa? Sige rin, tana. Kay tukar sa akong gana na. Sa kwarto rin. Kana, sige pa. Kana, kana may ginimuda dyan na eh. Biliban ni mo. Ay, suot na. Wow, babae rin. Wita. Luwag kang imo sa ang imo asawa kung mag-sex mo. Luwag ni kinang imo? Luag ng iya ha. Ang luwag kang iya, ha? Oo. Mawala Kung yun. mao gani, ang imo sa luwag na kina. Os. Pero bitaw bay, nagduda gyud ko bay. Nagduda gyud ko nga tinuod ang mga
Mga tabi-tabi nga nadawat na ako nga bay, nga may kabit ng akong asawa bay. Kay luag nagiging iya. Ay, matrano yan. Ano yun, nari mo, murag lutang at ako kibag. Oo, lagi bay. Probida, no? Pag-sex gana mo gabi, lagi. Hanoy-hanoy lang bay. Pwes, panindi na siya. Ha? Pasig may kabit yun na siya. Klaro yun na siya may kabit ba? Klaro kayo na ba naning? Bisag di pa ka mutugas tinuod. Pero klaro kay may relasyon mo ni Diego. Kay si Diego mismo ni sulti gid nako nga may relasyon mo. Bitaw day, uy. Pero ato-ato rin ha. Ganahan magkukus kang Diego, kay dako og taas mo guna iyahan, day. Di ba? Anak magitang mga papay, day. Mangita magitag dako o niya taas, di ba? Nasayop ka. Ha? Dili tanang babae sama nimo kinaiya. Ako lahi ko. Kung ako'y mahigugma og lalaki, kontento nako kung unsa gidakon o gitas-on sa iya. Og sayang kaayo. Sayang kay nga ikaw ang naasawa ni Nanding. Kay ang tinuod, dako kog gugma ni Nanding kani adto hangtod karon. Day, Vilma. Mauna Nanding, ako'y naluoy nimo kay gibudhian kas imong asawa. Oh, ha? Pero, chismis raman nga may kabit akong asawa day. Apan, wa man ebidensya. May kabit siya. Ha? Ug nasayod ko kinsa ang lalaki nga iyang gikabit karon. Nasayod ka? Kinsa man ha? Kinsa ang kabit sa akong asawa? Kinsa? Makasaad ka ba nako nga dili ka mo patay og tao konsultihan ta ka kung kinsa ang kabit sa imong asawa? Di lang ko gusto nga makapatay ka Nanding kay mahal ta kaayo ka. Dili ko gusto nga magriso ka. Kung tinuod nga may kabit ang akong asawa, dili ko man saan og dugo ang akong mga kamot. Sa mga taong lampingasan. Sige na day, sultihin ako bi. Kung kinsa ang kabit ni Chuna. Usarasan sa imong amigo, si Diego. Unsa? Si Diego? Siya day ang kabit sa akong asawa? Bay, Nanding, di taon na tinuod. Wa may relasyon sa imong asawa, bay. Tugan na lang tinuod lagi. Oh, Total, di man ko mupatay og tao ba? Igo na nako nga masayod nga nagbudhi na ko nga akong asawa. Busa tug-ani ko. kuan bay. Sulti sinod! Ako si Nanding, nga dili siya mangita og gubot. Oh, Vilma, niya ka? Siya na mismo ang mipisal nako nga ikaw ang kabit. Ganahan ko ro siya nimo. Bidako kuno imuha. Binoda, ha? Bitaw bay, Nanding. Sorry bay. Ako bitaw, ako man tanga ngawagan si Chuna. Pero, nasuko man siya. Dili siya makibuwag na ako. Pues, padayon mo sa inyong relasyon. Galing yan. Kay buwan ko ng akong asawa. Nasuod ko na asad akong bag ang tanan mo mabiste. Layas na din niya. Layas ako pa ni May. Huwag ato at tipo sa imong kabit. Si Diego. Layas! Mahal mangyapon ta ka. Mahal. Kay banagot ta ka. Nangita ang dako. Lawag dako. Love ta ka. Nangita kag dako. Law kag dako niya. Love ko ni mo. Sagpaon na naman ka. Layasan ko! Layas na! Huwag ayaw pa abutang nga ibong ti kas bintana. Ay, bihagbong ti karon. Layas na! Tsura! Lagi. Patuon ko ng kabilma sa ila. Uy. Kabiir ba? Isiyar ko sa sila. Ita, ay lang pang yaboy. Birahin lang din sukla ko ng pinjinam. Buya pag yung ka. Bitaw ay, dako ba na siya gusto na ko da? Siya na lang kang ipulin ako sa akong asawa, no? Gusto? Buhat to ko rong gabi sa ilabay. Panguyaban ako na sa Vilma. Salamat nga gisugot ko ni mo, Vilma, ha? Bisan sayod ka nga ninyo ko. Kana tungod kay mahal ta kaayo ka Nanding. Nanding. Sana all. Kana sa imong kwarto. Aray, antas yung kayo. Di ba ka lumi mo? Ikaw na ipulin ako sa akong sawa. Ayun ka. Ugid ang naka-virgin kang Vilma.
Ug human sa nitabo, nakig-live-in na siya nako ug happy na kay ko karon. Kay love kay ko sa akong kabit. Ako si Christy. Ingon, dili ko gusto nga luiban ka. Palunsaon taman, dakin asmang ko. Busa, pasayloan na lang ko nga di na ko makalimot pa niya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ayan, ayag naman di ay. Si Bilyo na hinanok pa. Dong, Bilyo. Dong. Dong. Uy, hala. Hayag naman di. Bangon na, uy. Tabaho para bakag sa'yo. Ka, naluya ko sa game mo gabi ida. Oo na, di ha. Sige ka manggugribansin o kadaghan. Luya noong ka. Bitaw, mga 5 round gina nga ito nakuha day. Bangon ako, Sige day, ato na ko day, duty na ko. Sige, amping sa imong pag-drive sa motor ha. Daghan na ba akong nadungog nga balita nga dunay mag-drive og motor mabangga. Nya mamatay gid ang driver. Uy. Simba ko palayo in town, di taw na Bakon mahitabo town, nimo. Magunsa naman lang unya ning ako. Mag-amping dyan ko day, kanunay, tungod og alang nimo. O para batay anak. Inig-off na ko sa trabaho, lahos din ko. Lahos ko kulit nimo. Aron, birhan ka. Sana all. Aron, mamabdos pa dahin ba? Ikaw, good. Basta kay gusto na sad ko nga mamapdos ko. Okay day, sige. Arin ko ha. Sige, sige, bye. Naluya taon akong bana sa 5 ka round gabi. Pero ako ambot pa, uy. Ko maluya, uy. Ganahan pa mangkani ko nga iyang usban ganina pagmata niya, pero duty man sag sayo. Inig-uli na lang niya. Mayo kay nahasuroy ka, day Christy. Da, kumusta man kinabuhing minyo, day? Ay, okay kaayo maoy. Happy kay Permi kay sige mang tour jack. Unya, mabdus ka na? Nawa palagi maoy. Mao ginay gusto namo ni Bilyo nga mamabdos na unta ko, pero wa man gid masudli ning akong tiyan. Uy, pagkabati, rabay ning kaminyoon nga way anak. Humok ra nga magbuwag ang magtiayon, anak. Di sa tingali na mahitabo na mo maoy. Mahal na mo si Bilyo, mahal na mo ang usag-usa. Busa bahala og di kid mi makaanak ko. Di kid mi magbuwag no. Na, kasulti ka lang, anak. Kay bag-o pa man mong minyo. Pero kung maabtanon niya mong 5 ka tuig, yun niya, wag yun mo'y anak. Laay na kay inyong bation, anak Christy, uy. Kaya ang inyong tanan nga pa ding kamot, way anak nga mapahinungdan. O, dira akong bayad, o, so sa kilong lansones, o sa kilong mangga. Di na ako duty ron sa parlor, ha? Kaya kapoy ka akong lawas. Muro ko kilantan nun. Hello! Ay, Ayun! ay. Hello! Sabi na kung nako'y kaistoryahan, di wak man di ko'y kaistorya. Ako naman di sa akong kagalingon. Hello! Kinsa sig tawag na ako. Ayun! Uy, na si Dog! Uy, Dog! Ikaw na, Dog? Barking ko no, Dog. Ikaw na dyan yun, ha? Nariyan ka din sa tong dapit? Asa masuga na ko, eh. Salamat sa iyong paglibre pagkaon taon ako, ha? Bali naman noon, eh. Bayad naman libre, laki naman libre ron. Kana tungod kay suod man ta nga higala. Lusa ka, Douglas, nabalik din sa Manila. Di ka sa Manila ba? Nabalik din si Bo. Ay kahapon pa oy. Og anin ako magpulo din sa ato. Anin ako magtrabaho. Mihangi ko sa mong labaw nga ani ko magpa-assign sa ilang gi-open nga kompanya sa atong dapit. Mo ba? Samot ka kagwapo, eh. Kumusta naman ang imo? Dako na na. Ano na marang nagtungaw? Karin, marang naglibot. Saman ninyo na ka? Ay kalois Ginoo. Bitaw pag gihapon. Kay king kon ba sa si Christy ba? Kumusta naman siya? Minyo na ba ang babae nga akong naibgan kaniadto? Ay, siwagaw Christy. Minyo na, eh. Pero abot ba? Hibungan na niya maglakaw. Pag yun man. Lain kayo. Ano na? Abot lang. Wag ko kasabot. Pero, wag pa sila anak ko, ay. Minyo na day siya. Ay, abi ni mo bayot. Si unta nga akong gusto nga pangmuyaban niya. Ibaw na kibaw ko. Tungod hangtod karon ay paghihapon ang akong gigo. Ano ba? Bida, no? Mao ka nang tinuod bayot. Pero sayang lang. Eh, minyo naman day siya. No ba? Abi ni mo, pag larga ni mo sa Manila, guol biya kay akong gaw Christy Town. Mahay siya ni mo, oy. Kanya,
O, pagkababalik og pamisita ko nun niyan, hebong siya. Kay, iyang natakang sugton. Unsa ba yun? Wala eh. Iya yung kong sugton kung nibalik pa ko pamisita niya. Ay, human na siya kong shower. Human akong panrapos to, Alia. Itapis ko niya. Kaya na, mugawas ako din sa banyo. At doon lang ko mamanti sa among kwarto ni Bilyo. Humot ako, nag-abot ro sa kumbana. Ganahan na ba gina siya mo jer na ako. Basta humot ko. Gatiste? Titi? Titi? Gaw, may gabi niya. Gaw, Kristi. Kinsa na? Kinsa na as gawas? Sigaw nilo ni. Ay, sigaw nilo man di ay. Ang bayot akong igagaw. Dayon dili sa suot kaw nilo. Nagtapis ko oy. Gikan ko nag-shower, dali. Ha? Ni si Douglas na balik sa atong dapit? Gusto kay mo barking sa suglas dahil grabe na kayo panghot. Ha? Ano naman? Kay iro man siya. Ay, Nga may anhi taon siya. Ako ba may anhi ko? Kay pagkakita na ko nga. Wa ang motor taon sa imuhang bana nga si Bilyo. Mo itong itawag dayon tika. Ni ano dahil siya no? Kay baho ka, nakagusto ba ko niya sa una? Kung ibalik pa si pamisita na ako, sutun kinako siya. Siya gidunta ang mabana na ako, Eroin. Parehal kitag dayalo. Balik. Ako ang yalo. Ang niana po ko di Douglas po nga. Ibalik pa kang pamisita niya. Tuntar ka niya. Pero gisunod siya magbalik. Magbalik ba? Magyud na. Kay si Jay, manani. Gusto ikaw nga. Ang tunog ka ron. Gumapasyanin mo. Ano kagawasan nga mangita og laing laki na nabay kuy bana. Oy, migon siya day. Oy, nga kung masugot ko no kay. Nayon na ta. Oy, kita siya ni mas lungsod. Kita siya na kuslong sweet. Kano sa man? Pero minyo na lagi ko. Nakoy kagawasan, uy. Gusto niyo lang pagkikita niya ko. Oh, perfect. Ano ang testingan? So, I'm good. Ingnon ha? Mag-testing ka? Uy, nakoy bana man, uy. So, mga nabana, oy. Anak ko, anak, kano sa aman? Bana, agway lain. Bitsad no, kano sa siya matutog. Pero do, uy, minyo naman ko. Uy, kano sa, uy, kano sa. Ngas ka. Gitunga ko sa dapit nga giingon ko ni Nilo nga imong gigagaw. Do, yung bot basad ani, uy. Ngano ko nakikita bang ko nimo nga may bana naman unta ko. Kana tungod kay hangtod karon. Parihat ang duha nga may pati pa. Og pasaylo ako nga wa mo balik pamisita nimo ha. Kita nung taron ang nakadayon. Amaw man ka, nibalik pa ka. Kita gid untay nakadayon. Karon kay nagkikita ka na ako. Sabton ko na lang nga may relasyon na ka. Ha? Ha? Ato na tana. Asa man ta? Manuhod ta sa kalawak. Aron sawaan ta ang tagagugma. Mas, uy, na ako'y bana. Mahal man ako akong bana. Ako na dapita. Butan na akong bana. Asa na dapit? Asa man yung bana di ay? Ha? Sa gawas. Wa, uy. Wa di ay? Sila yung Tapos gawas. Pero katawa ka. Chris man ko. Sige na day. Tanong, kuya tanong. Manakay tag-taxi. Ano tayo? Katamis imong kops. Kami lagi ko di mo ako. Boss. Alay ni imong pantibi. Gado-gado ang kita ba? Ako na gyud. May bana ko. Uy. Ako na gyud na gihikap na. Kagilok na mi ana ay. May bana ko. May bana ko. Sige, istorya ano? Lo. Lo. Siga. Siga gyud. Kapakuruta. O gagahi. Talikod. Ay, Douglas. Bilyo ba na ko kay lami ni siya lami ni. Nganong lami man gyud ang ginadili.
May nahitabo gid namo ni Douglas atong higayuna. Man sa nahitabo namo nilayas ko sa amo, abyaan ang akong bana. Nakigtaban kong Douglas kay siya man ang mas bukat sa akong kasing-kasing. Nabalitaan ko na lang nga pighilak sa akong bana sa akong biya. Ako naluoy na naguna-una sa akong bana nga buutan nga akong gibiyaan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luis, ginaingon, strike while the iron is hot. Pahimus samtang manginit ka pa. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na ko mahimong mahikalimtan. Anggo Edgar! Welcome home! Well, ikaw malaging sugat ako sa airport. Saon man god. Pulos busy sa ilang mga pamilya ang ako mga igsuon, Anggo Edgar. Oo mo ba? May kay didi ka busy. Kumusta naman ka, Luis? Kumusta naman ka? Pila na kabuking mga anak, ha? Ang ana nimong ipangutana, Angkol, kung pila na kababay ang niagi sa kong ginabuhi mo na. Kasi imong pasabot niya. Anggar, wa pa ko'y ako nga pamilya. Wa ko'y anak bisag usa. What? Kumusta ka na, Edgar, ha? Nitambok man ka. Nakauyon sa Amerika, Inday. Ganong ikaw ra mausa ang nagbalikbayan. Hain man dahil sila si Arlene. Mga pasasala na ako next week, Inday. Ay, salamat. Di day may magmingaw ni Luis karong Pasko. Inday, tinuon nga wa pa maminyo si Luis. Tinuod kaayo na, oy. Unsaon, why babay nga muhangtod niya? I don't know why. Lupig mo lang siya di ay sa akong kamanghurang anak. Giyatagan naman gani kong duha ka apo. Ay, maayo kon mao ka na, Edgar. Ako hinuon nga dugay nang nangandoy nga makakita og apo, pero wa gyud kini itugot ni Lord. Si Luis na lang kinutag ako paglaom kay bugtong ko siyang anak, pero dawa gyud. Nadismaya bitaw ko anang anaka. Oh, Luis, nganong niya ka man subay? Di ba nga may bisita man mo nga imong uncle gikan sa Amerika? Naunsa man kay Edna. Di ko malingaw dito eh. Pulos tiniguang ang mga topic dito. Ambot lang nimo, Luis, oy. Angay unta nga dili ka mo biya sa inyo. Aron matabang kag entertain niya. Kay mangkod biya siya sa imong mama. Unsaon man ako sa pag-entertain be. Musayaw ko, mukanta ko. Kaya to ni mama eh. Pilosopo jud kay kang dako eh. Tuod di ay. Unsa man ni ka tinuod, ha? Doon naman kuno kay uyab nga 12 anyos. Mihatag man siya motibo nga nakagusto siya nako. Karong di man ako siya patulan. Oh. Pero ay kabala ka, Edna. Permining atong relasyon. Don't worry. Anhi ko matug karong gabi iya. Gimingaw ako nimo. Badiyaw eh. Kimingaw. Na naman kay 12 anyos. Kato may gamita. Aron ka matagbaw. Eta, di ka maumubaws eh. Magpatara lang. May man ka kung unsay akong buhaton nimo. O say, imong buhaton ako, di ba? Kako. Oh, may adlaw, ma'am. Mayong adlaw sa Dimo Cup. Nasuroy ka man, Cup. Magpapili na sad ka karong eleksyon. Dili mo may. Pahuway na ko, anak. Ni ako kay gusto lang ko may bawa ba? Nga nung mutambog si Luis sa husay na mo dito sa barangay? Ha? O sabay kaso sa akong anak, Cup, nga usayon man. Kuhan, nireklamo mo gud ang gidikanan sa 12 anyos nga babae nga iyang gikarelasyon. Relasyon ko nung Luis. Unsa? 12 anyos? Nayabag na kundi anak ka! Ang gawa ni mo ba eh? Nitago day ka, maong ni akasamo. Igsaba niya, bayro nilo. Tok, reklamo man ang ginikanan sa kong uyab nga 12 anyos. Ay, mo ka diya. Hilig mo kay ka makigrelasyon ka ng 2-3 kakin. Kada bang 12, 13, 14, o 15 anyos. Na, mapeso juga na ba kay minus pa na sila. Mapresyo de ko. Ngiigo naman ako silang gilipay. Bayro nilo. Sungkoy. Patagwa ko din sa inyo, baby. Maayo kay ni uli ka na din, Luis. Ma, pakatulgas ako, babe, please. Kaya ano rago di mong musulti, anak? Matuka?
Kanindot ko di mo. Samtang ako din na buang sigig pamakakunhain ka. Naana sa ilang ginikanan nga mireklamo ni mo kay ang ilang anak nga 13 anyos imo na sang giuyab. Mama, eh. O pa di ka maanad na ko, ma? Nga dutri kakin ma-enterada sa imong anak. Sa mong ka, eh? Uy, unsa nang dutrikakin, ma? Unsa man na, uy? Bahalag mapriso kang anak ka, bahala ka nas kinabuhi mo. Ma, ayaw ka bala ka. Dili lagi ko mapriso. Muatiman pa ko ni mo, ma. Gawas pasad, ma. Kanang akong mga uyab nga dutri kakin, sila may nakagusto na ko. Kung wa pa sila mohatag og motibo din ako, di mabog ko mamugos nila. Sumagod atong 12 anyos nga giubanan pa ni kapitanin sa tuwa. Diba? Siya may nisulti nga love ko niya. Oh, sa din na ako. Oh, so, mamatay man siguro ko ining imong kabuang, Luis. Ngunugit mo nimo. Ay, kimilaw na ko ni Luis. Nga naman ka. Amiwan lang day ka, uy. Sa mga ignay. Gual mo paa, oy. Palabi man ka. Uy, baka anak, ako pa, May unlan na ka. May tanday-tandayan pa yun ka. Ayun, topi. Ano kung gusto niyo? May kamukidlok na ko. Ano? Ikaw ang mama ni Luis? Oh, ako. Pila pa may edad ining bataa. Unsay ato nimo, Inday? Ako si Joy, ang uyab ni Luis. Ha? Uy, pila may imong edad? I'm 15 years old. Ginoo ko in town. Nauyab kas akong anak, kabata pa di mo, samtang si Luis, paingon naman nas 45 anyos. Hala ko yung mapriso siya ini. Sipa og buto, ma'am, di ba? Mausad ka sipa og buto kung mo gamit na siya nako. Labaw pa sa kalibre 45. Ma! Ni anak! Joy! Oh, siga man na imong mata, Luis. Nagtuo ka, nga di na ko matultulan ang inyong bay. Dali, Joy! Agay, uy! Dali to, diri magsuds ka. Wasa? Saman! Mas may loan ba to? Dili ha? Ani ta dinhi, may lang makabati ang imong inahan. Ni ako, kay anhin ako puyo sa inyo. Aha, unsa? Nabuang na ka mabayana ka! Pako na buang, wa pagyod. Mas una pa mo nga mga buang kung ikiha ta ka Luisa ka. Uy. 15 anyos na ko ha, nya mabdos ko. Ay, mauna ni. Mamatay na gyud ko ini. Mama! Kalma. Relax. Tao. Ako rin bahala ini. Unsa man Luis? Unsa man ka? Mga mahan kay ni akong gimabdos o dili? Tubag. Luis. Ano naman sa Joy? Ari ako pa. Ano naman? Anak gyud kay kihati karon kun di ka muduol ako. Magidayon ka, eh. Hadlo ko na ikunimog anang kekiha. Nga ano naman, sir? Ganahan ko manao kay kikutom ko. Unya? Sako? Magpasud ka sa sako? Ay, nama. Sako. Sako? O, iba ni mo. Iwan ko kasabot. Uy, usay sako ba? Sako pa ingon sa silong kay mukaon ko. Anga ni mo, eh. Hagok di ay ka, ha? Joy. Patong naman sa kawin. Wa pa mo ko natagbaw. Duko, Hanggang 2 rounds ka na lang, kuya. Nakuwangan ko sa round. Duka, Gregory. Bahin. Oy, dagan di ay, me. Joy, saan ka, uy? O, ba't ka matagbaw? Biha ni mo, eh. Kundi
ko. Sige, ikiha. Di ka, Luisa ka. Unsa na Ikiha, di ka. unsa na imong ikihan ako be? Sa kung di ka makig-sex, ako ikiha. Taka og mas na ikiha. Di ka og ma... Hala, dali. Ay, ang kalami. Ilam. Ikiha. Ikiha kayo. Amatay ko na say. Wa na'y ginikanan si Joy, naluoy ko niya. Pag 18 niya, asalmi. Resulta kini kay ganahan magdotre kakin. Kung 12, 13, 14, 15 anyos. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Sandra, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw. Kung may biya man ko nimo, ikaw ang sadan sa tanan. O kining nahitabo sa akong kinabuhi, di na ako mahimong mahikaling sa. Ay, lagi day. Kumpirmado na gyud ko nga may kabit ang bana nimo. Og nakailang ko sa babae nga iyang kabit day. As in. Kinsa? Kinsa bayot? Agi, ganyan lang siya og Tricia. Og nakatultol ko kung asa siya nagpuyo day. Sure na sure. Nga nakahimo manini si Bert na kuyot. Mahal ko man ang tagayo siya. Uli, oy. Dad ako nga tos gipuyan na ng electric siya bayot. Pero dayon. Mahal ko nga akong asawa. Busa, pumakay mo sa pambiya niya. Sige, kay mahal man ka nimo siya. Sige, magbuwag ta. Ikaw sa doy, mantas ka ba? Ganahan ko nimo kay kamudas ka mo. Pwes magpili ka. Kuang imong asawa. Ay, ako na nung naon day. Matagin ko pila ka adlaw nga gunahuna. Ayaw dugaya ha. Aron dili ko mapugos pagpangitag laing laki. Presyo. Mao na ba ding napita? Yes, sure na sure ko. Kanang baya ang gipuyan na ng Tricia. Og ana, diha pirmi ang imong bana. Sana. Manaog na tayo ng taxi. O sige. Driver, derang ang among pliti o. May nag-doorbell man. May balik tingali si Bert. Nakawangan tingali ni Spy. Magawas ko. Ablihan ko gamay ang pultahan sa gate. May adlaw, Tricia. Di ba ikaw tong bayot nga nauyab sa kong igagaw, no? Yes, ako si Carla. Og nagbuwag na mi sa imong gigagaw kay nakakita na og pure nga babay ang hinampak. Gibiyaan ako niya. Unsay ato? O kisa na yung kuyog? Sige, siya magpaila-ila. Ako si Sandra. Ang asawa ni Bert nga imong gikabit. Yes. Asawa ka ni Bert? O sabay na ani mo, ngawa na ako. Ganun nakahimo man sa pagbudi na ako akong bana. Gwapa lang kitingali ko. Kay Nimo. Og mas maayo ko muda sa kama kay Nimo. Apanayo ka pala ka. Dili ko magdugay sa kinabuhi sa bana nimo. Wa ko'y plano nga makigpuyo og dugay sa sama niyang minyo. Unsa nang pagisultihan mo na ko, law? Mahal ta kayo ka, Bert. Nga ganun nakahimo ka man sa pagbudi na ako. Unsay nagpudhi? Klaro na istorya nimo eh. Mo to bang pasabot nga nagduda ka, bit ko? Wa taon ko anak na eh. Bisan pag mamatay pa ko karon na yun. Toryahe! Wa ko'y kabit. Dito ko gikan sa gipuy-an sa imong kabit. Nagkita mi ni Tricia ug miangkon siya nga imo siyang kabit. Mao ka na. Ganun nakahimo ka maninin ako, Bert. Utan man ko nga pag-aasawa, di ba? Bati ba day kog naong? Imo man kong giilisan, Bert? Uga ka manggod kayo. Boss kama. Sabi ni mo ganahan ko ni Tricia. Kay may kasi mudas kama. Day, mahal ta ka. Kaya ako ugang asawa. Mautudlo ako noon sa buhaton ako panahon nagsta. Aran imo nang buwagan ng imong kabit. Tudlo ko, Bert. Sandra. Kung tayo'y makayo. Ay, nadutla, nagitingalig mayong mong bana kang Tricia. Kinigsig na maghihapon sila og kita sa ilang relasyon. No? Dahil milakaw siya. Gisundan ako siya yun. Ngawa siya mahibaw. Yeah. Nagsunod na ako niya sa kay sa taxi. Unya? Dito nga
Tapos si Pendong sa Uy, ani Tricia. No, lagi. Oy, nagpadayon gyapon niya ilang relasyon. Oy, ako ba ikaw no? Mubos kasi mo ba na, oy. Si Bernard ay, dako na siya gusto nimo. Ya, dako ka ng tao. O pagkaibaw niya nga may kabit ang bana nimo, no? Naluoy ba yan na siya nimo? Sige pa yot. Ing na si Bernard nga musugot na ko nga magtaming duha sa gawas. Oh, sure ka? Tinuod ka? Mga bitsag ka, ha? Puslan man nga iya kong gibudian. Hala no? Mubahos ko. Mga bitsad ko. Tinuod ka ba yun? Sugot sanda ng nakikita ko sa gawas, ha? Ay, lagi Bernard. Oy. Og di kay magkita rang yung tuyo nimo. Sorry. Kuntili, gusto sa siya nga magrelasyon nimo. Musa kung magkita na mo, no? Di kayo din na siya. Og panguyabi dayon, ha? Salamat, wait, ha? Oh. Sugot siya na ako, ha? Okay na kayo. Hagdoon ako sa live-in, me. Wala, oy. Sige, hanto ka din siya, ha? Pero, time to sa... time to. Gunit ra ko to. Wala na, ganahan ka ka. Panaasa ko, be. Panaasa ko, be. Sige lang, Bernardo. Oy, ikaw sa lambe. Kape. Sige lang. Ay, kapagdala niyo. Ay, nagunitan. Sorry, nagunitan. Gusto ko ba? Dili kay gusto ko bayo. Tigo gana na. Tapos sa ilong, nasa ilong, do, kabuo. Dili lang. Kung anong gamay, gano'n. Ang gamay. Bakal ng ilong. Salamat yung magtabang na ko, ha? Ay, isa pa yan. Salamat kayo. Salamat kayo, Daedra. Sada ko ni mo. Beda. Buhaton ko tanan. Malipay ka o man ako. Nawa nang akong gugma sa kumpana. Basta, dad ako karon dayon bisag asan dapita. Oh. Maglipay ta. Kay dugan ako nga hawa tagi og klawas no nga kalipay sa kumpana. Sige. Kita sa mga bahay na. Nagkurusa dito. Tanaray. Ubus ko. Sige. Sige. Ditong may patio katagbawan sa Bernard o gibiyaan ko tayo ng umbana. Live-in ko sa lalaking tuod nga nagmahal na ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Iri. Ginaingon, patasi pa ang imong pasensya kaysa manginsulto ka. Kaya may mapasakitan ka man. Huwag kinahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Ya, okay naman. Baili. Nakakilis ka rin sa laing babae, no? Pero, sa api rin noon. Ang tanang kabuuan na, di mo bayar nun. Maana usab kani. Karaan ba yan? Ay, tanawin, mamahuli na tayo. Ikaw ba? Ay, usap. Ha? Oo nga naman. Paubutong sa nako si Marnie. Marnie? Isa mo na Marnie? Ay, katulong puti kay nga guwapa sa dunya. Dugay kayo nga humanog. Naman kayo gakos-gakos ini nga. Paubutong na natin siya, may. Watang lakaw. Siya, binig-agni na ko nga. Mga peltas ilang pertiguli na. Ingon si Marnie nga. Kung magkauyon daw sa ilang grupo, pwede kang mapil. Ah, may. Dinakuhan na ba eh? May baon niya na akong asawa na. Bugluan pa ko. Ikaw ba? Hadlog kang nindara? Hadlog ba eh? Hadlog ka takusa? Ha? Ano yung takusa ba? Takusa? Takot sa asawa? Bago to na. Ikaw, headset ko to na. Bay, abi mo bay, di mo sa ingon ana nga nahadlok ko sa mga asawa ba, Arnold?
Ang ako lang ba nga, ikaw gusto nga makagubot ang among pagpuyo? Bay, di pa ka anak? Kalipahino si Minda nga, magpamimplo ka krismatika? Nga asa kalipay? Ha? Asa malipay? Namiran ko atong akong asawa, Beral, doy. Ibisa ko sa akong kunagda sa simbahan, di magkikumupa nila. Daga pa maging kong katarungan, ang dagang may kong katarungan, ang di ko makasimba. Mao ba? Pagka-irihis, tinin mo tawagana ka sa? Irihis bitaw. Uy, tanaw yun. Mga nga granda. Uy, salamat kayo kay Aling Chuka, ha? Nga, napagigay na ang kauban. Nga, unsa man, nag-auyon mo sa mong grupo? Atay mo, ha? Aron, maduol mo sa Ginoo. Bitaw, mapil bitaw ng duha sa akong amigo man eh. Ay, very good kayo mga brothers. Ay, kayo mo, ha? Brother lang kung isang pitin yung lumato dahil magpamiyembro, magkakamo na mo. Nanong gabi ikal nga uli? Ili? Kwanday, ibanan mo ko na ako akong amigo, day, si Arnold ba? Ubanan ako dito sa... Den! Mitambong siya sa grupo nga... Grupo saan sa? Grupo sa mga charismatic, day. Unsa? Oo, muna. Buutan na dahil ng imong amigo nga pwerte man ang pagkapang-chicks niya? Anak, may day. Usa ko na chicks boy ka siya, pero hindi na magiging kausaban ng mga tao ba? Mausa magiging ng tao, day. Ikaw sa mga ka, hasasad ka. Makusab na sad. Hasan mo mata. Pasti lang baya ni mo, ili. Kana ang dugay ko nang gipangayos Ginoo, ili. Mapirmi na kamusod o simbahan. Day. Ay, kabala ka, day. Sa'yo na nang musod simbahan, day. Sa'yo ba kayo na? Sayan bitaw, ay pagpinuso po diya. Sayan naging kempo nga musod kag simbahan. Pero lisod ka na buhaton sa tao. Labi nagsama ni mga irehis. Kung gusto kang mag-usap sa iyong kagalingon, dili na kinahanglan pang dadon kag tao, oy. Ikaw no, gamay na ginagsod ang imong utok. Dali na di ka madadala sa imong amigo da. Damin na. O di pag ininis ang pastor, makasabot ka kasbuot niya ipasabot ha, ili. Sa'yo na na. Paano ko sa'yo pasabot at ang inis? Sama diya, kumuta na pa ka. Kalagot mo ka manubag, ili, oy. Dagay kay salamat ninyong duha. O narehistro na mo sa among grupo. Ang duha ninyo ka nga na anak yun. Membro na kita, kauban na kita. Nga every prayer meeting nato, kinahanglan na agid mo ha, magtambong gid mo ha. Kining Sister Marnie. Kung di may makatambong, Okay naman, basta valid reason na ang hinutan, ha? valid reason niya kay ni Sister Marnie. Masabot ka na. Ano mo? May duwa rason. Kining Sister Marnie. Karoon sa bando ba? Dili na maka-attend sa prayer meeting na to. Kamundo ha? Nga naman, Arnold. Ikaw rin di makatambok o kamundo ha? Ikaw ra? Ikaw mo na. Sayang di kaayo kaya nga atong speaker o sa Canadian ra pa. May kaysa mo interpret kung saan naa sa Biblia. Kuan man kung may importante ning lakaw sa kong misis. Okay. So, si Brother Ellie na lang mo attend. Ako? Willie, kumusta mo yung pag-attend sa prayer meeting na to? Ha? Uy! Hindi ko. Bagong maging pintarang atog sa inyo. Bagong atog, bagong pintarang. Mao lagi ba, Arnold? Mao mo ka nagisulte sa pastor gapo sa prayer meeting. Bay? Ha? Oo! Kung siya ba yung gisulte? Eos, pastor. Repent your sin. Mao na yung kung ipintalan mo sa bangamong atog na sin. O sa na repent your sin sa inyo? Unsa man ka dira, ili? Dugay pa ka mo magbasa ng Biblia? Hapit ako mga manday ninda. Okay nga naman eh, ha? Ita na ragod niya siya, makakita ini, Usa bang buha? Ilagang patay? Di rin baho sa ilagang patay dong, uy. Usa ba nila ako na natimawan eh? Kinigod, ha? Kanig ba,
Sige, day. Naliw ko basa ang Biblia, day, ha? Alam din mo katap ang layang baho. Tabungan na sana, day. Kaya ako nang hungon. Huwag ka paabot, Ili. Uy, kung man di ka ini, kaya ako nang isuri-suri sa gawas. Utang, day. Ayaw taong, day. Kimautang mo na silingan. Abi pa lang mo yan nila na maligya na gisdang tubo. Agay! Sige na, ay! Dali na diya, ay! Oo, lagi kayo, ay! Ay, mag-aalas lang. Tinusok ko lang ng baso ng Biblia. Ay, na pa, nilagong. Kaya sa abi. Ginagong na lang. Gusto ko daw, Roy. Nangalis kayo na, day na. Ay, ginagong na lang. Tama, ay! Dali na ba, Ili? Ulagi. Close na ba? Sige, Panglagong na kasing. Naungaran ko na. Gusto ko kasi kinubuhay. O sige na, sige na. Patong ako, ha? Ang kulit ba? Huwag nang kanya ang kusladong noon. Sakit ko, ha? Pinagin ko. Ay. Uy. Ang saan ang sawa? Huwag naman magalok. Hey. Kaya. Ano naman taong ka na yun? Ako na kay ko, Ili. Doga na ka nagbasa, Biblia. Pailita mo. Ay, sige. Mas maaari pa matuog na lang ka. Tiwaso na nga ito. Uy. Mayong adlaw, Mrs. Ikaw din ang asawa ni Brad Ellie? Mayong adlaw ni mo, Mrs. Mayong adlaw sa ninyo. Oo, ako ang asawa ni Ili. Nga naman nanta. Tabi, kinsa naman ka, ma'am? Ay lang pag ma'am na ako, Mrs. Kay di man ko maistra. Kung ang kauban ko ni Brad Ellie sa usa ka religious group, at hindi ko kauban mo niyang among pastor. Mao ba di ay? Unya, nga nang may aman mo nun? Unsang di inyong tuyo sa kong bana, ma'am? Baon ko lang siya nga ugma ba mag-prayer meeting ni alas 8 sa gabi. Nya, kinahanglan din mo tambong siya. Di ay? Sige, ma'am. Akong ingan ang akong bana. Nagduda dyan ko sa ingon nilang prayer meeting na. Daghan na ba kung may bawaan na ng prayer meeting ang gunita ang mga babae lalaki sa ilang kamo. Kanya magkiskis na yan na sila. Pantay ka na kung iliha ka. Pantay ka lang yun. Kaya ano ko sabihin niyo ngayon itong marni nga ani sila mag-prayer meeting. Doon naman din istabuan. Makita ang katag-ini ron ba, Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. Oh, Jesus is alive forevermore. Buta eh. Video. Hay! Ay! Kadungan na inyong ibuhatay! Ikaw, Brad Ellie. Manimani, ay ko na. Ako'y bahala sa kong sawa. Iliha ka! Ayaw ko galihin niya! Bawas ako tubangan ka! Pasakitan ka rin! Mawinig na ako sa imong sister, ma'am! Ikaw Brady ay! Ang balas Brady! Ikaw mabayan na kasi ni Anay mo! Wait ka day! Uy! Tumba naman doha! Muli angan ninyong doha! Mga traitor! Wala na akong pugi pa ang akong asawa. Napasensya na lang ko niya. Kaysa mapagos pa ko masakit na pong alas sa akong asawa, may insulto mo siya.
Wa ko magdahong nga mamingig si Marnes nga kusog sa samparo sa hawang ni sir. uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rumi. Ginaingon, aday gina tinuod ang penaltihon na ang babae nga butan, di na Mr. Sultihan. Kaya kung imong mahinaykan, ikaw man di ang malintian. Mao kaning nahitabo sa kong kinabuhi, ang dili na ako mahimong kalimtan. Ay, Carla. Project to the part. Karon nga may nahitabo na to. Iyabi ta ha? Ha? Iya ba ta? Ang dili. Imo na kung gikuan diri niya. Di lang gyapon ta uyab. Sige. Manda. Kaya ba? Oo niya, kano sa mga mamahin ako. Ikaw akong babayan? Oo, kinsa man niya ay. Tanus ako ng pabayan ha. Masagod-masag ko mo diretso tang pagkasal. Di na lang ka maagit pamay. Okay ako. Kanain Carla. Di ba ko magbinyo Carla taon eh. Nakabati ka? Di pa taon ko magbinyo. Uy! Uy! Katuntog yung tuntuha kang dako. Oh! Imo na gitulog siya ka babae. Kunya, di ka magpagkasal. Ay, nakapulog nga mahitabo na ni tay. Siya may gusto. Di ko may uyab sa diyang ako siyang gagad. Nga tay, sugod man ka ba? Ano, guwapo. Guwapo, di ako liwat, di ako nimo. Pidya, gid eh. Minaw ako do. Sa di pati katang palungon ba paminaw do. Hoy, Rune. Ha? Kana kay misugot siya sa dakong kasayor nga may mahitabo ninyo, nagpasabot lang ka na nga nahigugma siya nimo. Gusto mo na kang istorya? Pagkasli siya. Pagkasli si Carla. Oo, mabaitik mo eh. Nakagusto ni ka ng Carla? Ay, taang gano'n niyo eh. Naku kay ko gusto ng Carla, ibo kay ko ano niya. Gani ko na ganahan ko magkinamot ba? Sino ba yung nasa kong utok? Eugene to the world. Project to the world, yan, mama. Project to the world. Mama ba eh? Oo, ito dahil nang imong imaginan kung kinamot ka? Uy! Ang tangganan yun na ba? Nga ba eh? Kung mag-imagine ka niya, usap sa'yo mong imagine niya kung magbulis, ha? Nindot yun, di ba? Nindot yun. Imagine ko, di magburli siya. Puti, ibay. Ilang pinag ka ng matabunan sa iyang sayal ang iyang kaputi. Mau mo na ito yun niya. Pero makakita ka sa kaputi, aling ibay. O niya, inihikap ni mo, mura og buko-bukos ba? Ikaw nindutang ni bayan na way. Ay, pagkikap. Ay, mo, ako may kape. Hindi mo rin nilubot ba? Ano, bantok lalaw mo. Maglubot ba? Ito mo hili. Pero, bayanin mo ba? Si personal ba? Ang natabunan siyang sayal, dili puti. Agay! Nagong! Unya, dili ugto. Patayo! Sulang tabla! Iyo mga lagong plato yun niya. Oh, lagi! Pinano? Tinuuna! Kinuntihan na kayo. Sekreto na ba yan? Nakatilaw ko mga sweeto yun ko. Pero ang bakbay. Dahil na bakbay. Sama na yun eh. Italog yun ka. Cute po yung bakbay. Aling mo naman ay. Paglaro mo ba? Kutasa. Diba, ang baba niya ba? Diba? Ang baba niya dapat ba? Baba. Orang. Diba? Cute. Cute. Wasa ka cute.
Dako na kayo eh. Murag buhaya. Ay! Dato Lord! Totoo ni boy. Daot rin mo Carla ba? Masakit ako ba yung bugi ko niya? Puso ba kung bahay mo, tabahan ni taon ko nga. Makampira ako ng babag. Pagkakuanggol na gid ni mo eh. Oo. Ganang imo manggi, discourage dik mo eh. Ngatong Carla. Tatay, hindi ko gusto tayo nga magkauyang si tatay. O kung hindi magkagusto, tutuwa ka. Ano hindi magkagusto? Usa man. May plano pa na ka nga. Seryoso ko sa Carla. Ha? Ay, tubag! Tubag na ko tayo. Masingkahan man ko na mo. May plano pa na ka. Huwag ba tayo? Huwag mo kasabot tayo. Huwag man tayo ko gustong Carla, pero di ba sa ko gusto nga maadto sa lain? Tabalog ako gamay doon. Okay! Tatay na doy! Gamay mo tayo eh. Pagsuroy. Basta nakagusto niyo kang Carla. Pero nagpaigot ka niya. Ako pa ikaw. Minyoy na ba yan? Anong mahimutan ka na? Tatay, di lagi ko. Di lagi ko. Di na sad. Kawa ko'y gusto ni Carla. Pero lagi na. Di lagi ko gusto nga. Maadto sa salain. Ay, tunturog ko kang dako. Ha? Ibaw kang tunturog ko. Binugong uto. Oh, pag-minyo na lagi. Anong mahimutan ka na? Pag-minyo na, Rone. Usa? Wala bay. Nakahukom ako. Kanong gabi. Pamistahan ako sa Carla. Murag, basta digahan ako sa kanong gabi sa akong bay. Relax mo, relax. Ayaw lagi, bay. Ay, ayaw mas Carla. Lagong. Uya. Plata siya. Basta panguyaban ko siya, bay. Kunti ko niya sugton. Kung iya kong sugton. Mas maayo kay pakaslan ko na yun siya, bay. Paitik mo. Uy. Mao na, bay. Busa, bay. Hangyo di ka, bay. Sa'yo pa man sa buntag ron, bay. Layo pa mong gabi, eh. Iadto kong Carla, bay. Ingnan siya nga ipasumbot na lang ko niya kay gusto ko mga sawa niya. Sige na. Sige. Karon na yun. Agtuon ko sa Carla. Agtuon ko siya. Baitik boy. Ay, salamat ka ni Ate Ronnie. Yun sa man, nakahukom na ka nga. Imo ko pamayan. Ayaw ka salta, ha, Dong? Kaning Carla. Tulong masanay mo mga maga. Kaning Carla, di ka makatutuloy mo. Ina na akong tuloy na. Oo, sa mga ayaw? Si Baitik boy. Mabisita ko mo sa nimo karong gabi eh. Oo, sa? Si Tikboy, mamisita na ko karong gabi, eh. O paminaw. Carla, dili ko gusto nga. Naimo siya sugto ha. Ayaw gigsugtas Tikboy. Ano, di man ka musugot. Kasugto na ko si Tikboy, be. Sakitan ka, mga adto ko sa laing, Ronnie. Mahal kiday ko ni mo, no. Tubag ka ko pa. Carla, wako'y gugman mo. Pero, di ko gusto nga manguyab ka lain. Pero bang makauyab ka, napin ang ginawas Tikboy. Basta, ayaw sugtas Tikboy. Ayaw gid Carla. Ay, pagkakwanggol, begit tao ni mo. Bati ang style ni mo do eh. May pagwakang style. Ha? Kung wakang planong mga sawa ng Carla, ayaw siya pagbuti eh. Kung manguyab siya glain. Datay sabay, di makasabutay. Kapilang kung balik-balik ka nitay. Dili ko gusto tayo nga makatilaw siya glain. Ay, gusto ko nga ako rin matilawan pirmi. Lula, kasabot na ko na nga di ka gusto makauyab buglain sa Carla na. Kanang mahadlo ka no, ha? Mahadlo ka nga makatilaw uglain si Carla, no? Basin og ang iyang matilawan, dako pa si imo, no? Ha? Mau ba? Ha? Tay, pagkalong! Uy. Hindi mo kita yung gisugot si Bay Tikboy? Oo, gisugot ako siya. Maudi nga dili ka gusto, masugto na ko si Tikboy. Kay hadlok di ka makatilaw kong Tikboy. Mahibaw-an ako, madako pa siya ni mo. May pasabot na. May na itabo na lang ulit Tikboy. Huwag nalibat ang akong mata sa kadako.
Oh my God! Umatay ni Ata. Buwag na Ronnie. Tikboy na lang ako. O kaya kung gisaaran magpakasalmi sa labing dali nga panahon. Mauna ni ron, ha? Resulta na. Nagmahay ka na. Nga, gibaliwaan ni Muscarla. Pero karon na, na, kasuluno na sa slain. Ha? Di ka na ibating kawili, no? Buhang nga, bito tayo eh. Isakitan mo yung ko nga. Naadto sa slain eh. Naisul ba na? Madapat tingin matabang matingin eh. Unsa man tayo. Nasayo naman na. Nahigog mamagaling Muscarla. Hala! Ilugas yung gikang tikboy. Nga, pakasli na yun. Brad, tay, gusto mo kayo na nga. Ilog mo tayo. Kaya ko iyon naman sa Tikboy tay. Kaya din mo tay, si Tikboy ko mo. Dako pa na ako. Mauna na ron. Sa kung sinay mo, igo-igo naman ko na doon. Pagkatao pa makunin mo tayo. Malagay tayo. Igo-igo na. Hala, pangitag laing uyab, boy. Ug ayaw na din pagbinuang sa sunod ni mong mauyab. Pagkasali na yun. Ang mahimutan ka na sa kinabuhing ninyo. Tay. May lain akong babae nga naunaan nga panguyaban ako, tay. Si Elsa, ang anak na ng bibang ng Gikas Manila. Elsa, galing. Karang may na itabo na nato. Mamahin na din ko nino, ha? Abin mo ito ba? Dili ko nito niya ako. Dili ikaw ang nalang akong ipalita. Ang akong ipalita nga natin ka ng dako. Pero ikaw, sakto nga. Igo-igo ka. Kung sa buwag na ta. Buwag na ta, Ronnie. May pamatay! Skam, paita na ko eh. Huwag kang mungkar lang, Elsa. Yang ako ko no, igo-igo lang mo. Skam, paita kinabuhi ah. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rika, kinaingon, pait kiday kaayo ni makainahan ta nga da. Nga gusto pa usultada ibabaw sa kama. Kay kita ang maugtas o lagmit pa nga maoy mauna og tudas. Mao kini nga itabo sa kinabuhi na kumahinong kay kalimtan. Anak niya, magunsa naman ako panahon ka mabugnaw nga kagabi. Papakita na mag-itag tao nga mutanday na ako. Basta pitugnaw. Lalo namatay ka magwangguna kang dako. Nanay ko siya. Matanga ang may siya nalmas yung pakpa. Di naman yung mga maglungod ko. Uy, siya lagi pananaos mga tao. Mga banak, lain bang paminaw ng akong gipangsulti ni tatay ni mo nga ni Asod sa lungon? Laning mo lang, Nay. Sabay, pag-usap ka dito sa taas. Ako lang unay bantay ni tatay din niya sa lungon. Sa taon na sa taas, na ito niya. Karon nga nalubong na sa tatay, Nay. Magsulti na gutag doon, Nay. Masama ka ng atong istoryahan, ha? Unsa man, Nay? So, tingin ko klaro, ha? Naghuna-una ka nga magminyot dahil pag-usap? Nganong ka nagutay yung nasulti din ako, nak? Muna akong ipangutanan ni Unay, kay maong kini yung gisulti sa haya ni tatay. Mamangita kag yun og ka nga mutanday ni mo panahon sa kagabion. Dito, nakasulti ko ato. Kaya nga naman ko dito, kaya nga naman. O bahin sa mga gipangutan na, musulti ko. Dili ko mahimutang kung may lalaki mutanday na ako matagabi. Bitaw to nagmahay di kong tatay ni mo nga namatay siya. Nagdiretsuha ko sa pagtubag. Gusto ka ba nga maminyo dayon pag-usab? Gusto ko nga magminyo dayon. O ikaw,
Ayaw kumpiyansa. Kay basin og maunhan ta ka. Maminyo na lang unya akong usab. Ikaduhan na mong aman unya ikaw wa pa. Di ko masugot na maminyo ka na yung pag-usap na nga bago pang namatay si tatay. Dili na ito niya. Oh, isulting nanay niyo niya. O nanding. Ay, gusto na po na siya maminyo pag-usap. O maunay di na ako gusto. Kapag po pang namatay ni tatay ha, hindi maminyo na yun siya. Di gani na ako masugot. Oh, ikinahin mo, anak. Kung mo na yung gusto, busa ako pa ikaw nung minyo lang ta. Kung ano to siya, inilaan ka siyang maminyo lang siya kanuha. Niya ikaw pa. Sapa diha, oy. Puro inikampay ni mo. Oo. Uy, ampay na ko. Pero saan taon ka? Kung ano ko niyo ba? Kapoy, sige nagkikitis pasas ng ato eh. Nakutom gito stukto ko kaning buktos bata. Nanding. Magtigom una tao daghang kwarta una ta magminyo. Good ka? Ayaw ka bala ka? Kaya sa unang gabi sa atong kasal, ipaniguro ko nimo. Putli ko nga imong maangkon. Unsa? Mauna, diri ka. Siningan magamihan ang nanding mo. Mao nga nahibaw jud ko ana niya. Yung kana siya, wa pa na matuli. Si Nanding, wa kay tuli. Kaya mauna pagkaingnon nga wa pagkidaay kaniya mahilabti. Kaya wa magkamahibaw nga pisot din na siya. Tungod kay gusto ko mahuman una sa among kasal, unya pa ni magtug. Hoy, kung ako pa ikaw, dahil buwag ganin mo ng tawhana, eh. Kung di ka magmahay. Mas may pagkalit ka na ako, Dereka. Uy, buyag! Nanugot ikaw good taon, magkuha pa man akong edad. Kamus nanay ay parison kayo mo. Kung gusto ka, o si nanay ay panguyabi, ayaw ko. Kung gusto ka, si nanay kay gusto to siya maminyo. Di ko gusto tiguwag, eh. Ako gusto matanon. Ikaw ang gusto na guli ka. Ikaw! Bakay gusto mong minyo, dahil nanay mo, no? Ngayon mo ba yung ito punoy na ito, eh? Kita, maura maghihapon. Imo nang pungas nanay, magtuwa maghihapon na siya gusto. Ugoy, may pangutan na di ko nimo. Sa man ha? Tugan ha? Tinuod ba ang gisulti ninoy natoy? Nga ikaw ko no, wa pa matuli. Oh, sigam ko ng mata ni mo. Tupagakon sa man. Tinuod ba ang gisulti ni Noy Nato? Ano nakakita na di ka kung sa'y purbaan ng tuli o sa'y purbaan ng piso. Huwag ka naman sulta, gini mo, no? Nga di na tinuod ang gisulti na to'y. Sigisita na din. Maluta sa mihan na. Yabag ka? Yamihan barato. Di na kinahanglan nga manood pa taong motel. Sultihin na lang good ko. Tinuod ba nga wa pa ka matuli? Natuli lagi kong saban. Tanaw ka, o. Ayaw na lang lagi pa kayo. Ayaw. Ipaus bitaw na siya. Uy na mo eh. Sige, matuoran ko ni mo. Sige na talan na, mauli na ta. Iba siya nangita nas nanay na ako. Ala ka niya. Unsa? Mao ka na anak. Mamisita ko nun ako karong gabi isinatoy. Aha? Ikaw yun kayo gusto anong tawhanan ay? Bago ako'y tuyo anak. Kung ikaw lang ang gihimong rason, ay ang pasangil aron makadayon sila din sa ato. Day, ako ang iyang nagustuhan matod pang abloy nga iyang amigo. O mamisita ko nun siya nako karong gabi eh. Mamilyo na gid ko ani ako sabri ka. Yes! Mamilyo na gid ko gusto. Paabot na lang si nanay noy, sinaligo pa man. Ang tinuorder ni ka, ikaw kaya ako gusto mo dahil. Musa, dalit tayo may diyak, Boy, iko! Okay, gusto ka ini? Ha? Gusto ka ini? Ha? Kutsilyo? Oh, kutsilyo! Daan ko lang itong gipagandamang, boy. Huwag nahibaw ko nga, kay gusto sa kong inahan. Ha? Ipusa na kutsilyo, day. Rika, noon sa kaman, nandiyo naman ay mong kutsilos na to, ha? Ibuot ko niyo lugusan yung tawanan, ay. Ha? Da ka na kita nga masultihan, nga ako ang buotan ko ng aning hayop na dako. Mao ba? Animal ka na to, Animal ka! Ngayas din na sa amo, animal! Ay, pastila nas nanay ni mo, Rika.
Mugunda pa man yun, nga, pag o pa man yun namatay ang iyang bana. Wala naman ganyan ko nung mamisita niya. Batan noon ba ko no? Bugat ko rin nga. Lalaki ko nung dako gusto niya. Kung nahibaw ko, kanang laki ha, nakisulti na nako. Ako'y toyo gyapon, anak. Ha? Ako'y target, ano tawana? Gusto mo layas, mas amo. Pahala nas nanay si Kinapuhi. Mas maayo pa magtaban mo. Oh. Mataw na eh. Maglipin lang taday. Hala na mo niya lang tapakat sa loy. Libin-libin lang sa... Oo, bitaw. Unya na lang kasaloy. Pagdugo na mo. Unya na ako magsabakan na ka. Na ano mo pagpakasal? Bitaw, day. Manday. Gusto man ang tanak ko ba nga human una sa atong kasal? Nakata magbuhat sa mga butang nga buhaton sa mga nagtiayon. Pero sige na lang, uy. Musugot na lang ko nga mag-una-una na lang tanan. Alam mo yan, Tuloy, una-una to day. Una to, eh. Nala. Kaya ano mo pagdahan pa ang tabi niya? Sige na. Lakaw, suod na mo sa kwarto. Oh, dahil ka, mahinaot lang ko. Nga, kung man ka masayo doon sa sinanding na akong anak, dinig ka mausay. Sabay ka. Kita tatay, eh. Madali na siya. Kaya nga naman di ay. May butang di ay ka nga dilimod na ako, hindi? Lakaw na lagi mo. Suod na mo sa kwarto. Lakaw na. Sayang ka nang mawa ko'y tuli. Dahil nawa. Murag bila o mo umiwa. Mo kong biyaan. Huwag na. Mauro man, diba? Mauna asa. Nanding mahal ka. Bisag unsa pa na diha, tanidumoy pa na dirag, bisag buntag sa'yo. Di ko makahimo sa pakigbuwag niya. Salamat kayo. Ay, sige na. Malakaw ta na. Yota. Asam ta? Adto ta ang doktor. Agay! Nakatulik ka. Ano ko patuloy? Ano mo day? Iwiwain yung duldul na ko day. Biyaan din ako sa nanay Tonya kung nakigdipin ko ni Nanding. Ang akong uyab no hadyo ko magpatuling. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juicy. Ginaingon, sangahan ko palang daan, ang is ug dugaon akong pamatiun. Pero nganong doon na may lalaki nga wa lamiin ako. Ingon siya, pag Semana Santa ra kuno ko. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Diyos na mo. Jesse, kasiksini mo nga may uban sa diagnosis, eh. Ingat kay ang panahon good ka mo nagbakles ko. Pati kasi mo buko-buko, eh. Ay, buyag. Lamig ng tilapan. Papuyo diha, uy. Unsa na kong buko-buko, candy? Ay, kining, Jesse, uman sa diagnosis ba? Asa man ka? Sa amo, muli. Nga naman. Oh, mag-asa mo ko. Kung ako ba nga, uban ko nimo? Sa amo? Hindi. Asa man? Sa mabugnong dapit. Asa man? Mabugnong dapit? Sige, kuyog ta. Kaalimuot kaayo sa amo. Mudrit sa kong pauli human sa Via Crucis ay. Tinod ka, Jesse? Magkuyog ang duwa sa mabugnong dapit? Mahinay lang ako. Hindi naman dagnayin ay Jesse. Hindi narakay ko. Nagpanap ni mo, Jesse. Kung ano yung pulos-pulos ni. Sabi ka, nakatilaw na ka, Jesse? Nakatilaw na. Pero, ipalaw sa, pag Semana Santa ra siya, tay, para na ko pa yan. Santa? Uy! Semana Santa? O lagi, Josie. Magsihanay silang doon si Arnold o Gaga. Kalain ko di Gaga manulti. Mura man sagdi lalaki. Ipanagdi man among kibuhat. Sagdi lang. Magkabawas ako ni Gaga.
pang Semana Santa ra day ko para niya. Hilas. Uy, saan ka ron? Oh, saan ang lalaki nagkanta? Samtang nagkanta siya, nagsige nagkatawag niya si Josie. Iyan ko yun siya, katay sa atay ko. Iyan di ka nang mag-aralan, no? Mag-aralan? You mean to say, namuyab ni Josie? Tumpak! Tinongga! Maki! Di man tao na niya na ila-ila, oy! Anay gusto mo ba? Tawa, nagbarong! Pampara! Ha? Kasi pampara ka ba? Parahon! Ha? Para haya ba? Kana! Ay, bugal-bugal eh! Lindot sa magtingin mo? Lindot ka nila, ilab na bagulas Diyos ka nila talaga. Tingog! Murag tubig ang suot termos. Saan yun? Kanang mulag na inlab na makulo si Josie anang lalaki, ha? Kasi ng sorte, si Josie? Dili, sugar. Sige na lang, sige ta, budak, sige na ba? Sige, okay kayo. Daghan kay kong ibawang kang tagikas probinsya. Katahan, di ka aron malipay ka. Sige. Ganahan ka mo tanaw na ko nga sige ko katawa. Ay, sige ka katawa. Ganahan ko mo tanaw ni mo kay puti kay gipon. Murag mo kay problema. Murag para na ako nga dili mo abot ang Semana Santa. Okay, katahan, di ka. Sige, Semana Santa pa more. Sige, kantaglain budak ka. Sige na, go. Yeah. Dinhi sa pulong yuta may taong naghapa-hapa. Ay, lagay po nga niya kung sa istahan kay mo din. Naligos isting bulingon, nagdilin o gamay sipon. Alaki, bahala lang yung pag-diakon sista. Naligos isting bulingon, nagbilin o gamay sipon. Alit nagbahaka kong katawa, maraming buak. Kawan to ba ka sponsor ba? Nayabot ng tawahan. Kasunod ka? Isa mong buwan nga magpakasal mo, ha? Ako yung kadungog ng kagak ka. Tulong ko siya. Miyan eh? Hoy! Ngano ka? Unsa ang problema, ha? Unsa, ha? Oy, Josie! Ang babae pang Semana Santa. Hilas! May baga! Ayong Rock and roll, palabi! Ay palabi do! Nagkasabot mo ko nga na ingon anak ka. Unsa man, may bahal ko sa kas imong pagkapra-pra. Masakiton kag utok, di ba? Gani, gibabakasyon kag duha ka buwan sa manager nga imong gitabahuan kay nabuang kag kadiyot. Awan sa man, may balik kag gamit og grabe. Ano? Ano na ibawa ka? Ha? Hindi, tinuod ka ng grabe siya. Ano ibawa ka? Wa, tag-an lang to nga nagrabe ka. Sultihan ka. Bita. Kaya ito nalisuan ko sa kong utok. Pero karon, okay naman ko. Mato sa doktor, natumanon lang ko na ako akong maintenance na akong tambal. Oh, ma-okay na ko. Mamaayo na ko. Si, Unsa? ayaw papadayang pagpakasal, ha? Oh. Tihan ka. Matay di ako magpakasal pa sa lain. Matay ko, Josie. Josie, Semana Santa na sa... Ha? Pangitag laing babae nga kanang dili pang Semana Santa gaga. Ha? Hilasan lang uroy ko nimo. Peh! Ay, Josie, umus ka pi kasal na ta. May dahil ng hinam na magkumutilaw ni mo. Badak, samtang mo pa ta makasal ba, may baw ka bahay na ako. Ano man? Di na ba ako virgin? Wow! Kalindot! Sure ka, parang di na ako virgin. Uy, ikaw naman hindi na ka virgin. Total. Awa ko mga pasal virginitis babae, day. Ang ako lang na napay babae nga misugot ako. Pero, day, may sulti sa kunin mo. Unsa man na, Budak? Ako man nila sa itong kasal ay kalain, ha? Ha? Ngano di ay Budak? Basta isaad na ako nga dili ka malain naman sa itong kasal, ha? Kaya nga naman lagi, may sultihin lang, Budak. Di lang taga sultihan. Basta isaad na ako nga di ka malain naman sa itong kasal.
Answer me! Answer me! This is it! This is really this is it! Okay na! May paso na paingon ako kasawa akong pagkasunod! Wow, kagwapa! Kagwapang Juicy! Gwapa na ako asawa! Ako ka, pinakamaligpay yung binuhat sa tibok kalimutan. Ganaan ko na tika. Parihanin at a virgin. At kung kanding sao. Dahil ano mo rin. Bayi sa dahil ng doon mo bayiyak. Ano pa mong giingon na dili ko malain ni mo mas sa tong kasal? Ako, ini, yun na ha. Ako, sige, ako lang ipakita ni mo. Okay. Sakot na! Imuha na! Muragaw gating sila. Kay! Wala ko gibili sa mga day. Hidatanan. Puna ko naghaligi sa beko! Kuyang matumba. Ay! Oo na. Ingin ni day. Ikalain na niya. Hello, kagrabe! Mindanao day. Oh, sobra sa nakadako. Uy, ibahin sila sa uban pinuperting kagmaya. Wala di ka ko mamatay sa kadako anak budya. Ha? Huwag ka kabaki. Nandiki. Di ka malain na niya. Kay sugdan na to. Hala, ko magdahom. Ang lalaki nga perting panaway na ako nga pang Semana Santa ra kuno ko. May naka-virgin ako. Murang grade 3 section okra. Ang okra iya haday? Nagadapaw. Maog. Kiniday na eh. Murag kahoy nga. Pangka. Sige na, sige katawa nga. Dikay, ako na lipuson mo. May puso. Oh, Buddha. Buddha. Grabihan pambutay. Buddha, kinainaya ko. Naku, ayaw. Serious day. Buddha. Sakit. Kanako, ang pinakaswerteng babae o pinakaswerteng asawa nakapanakog mo naghaligi kadako. O kanimo gaga. Nauna sa kong pagkababae o maingon na pang Semana Santa ko. Excuse me, siya ka lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Paul, gihawas ko ikaw sa lapok. Pero bisag unsaon ka sa pagkaligo, lapok kapag yun gihapon. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi. Madili na ako mahimong mahikalimtan. Oh, usa pa mga din eh. Pagilis na. Gikulbaan mo ko, sir. Ka-make up ka na. Pagilis na. Kaya kung taon-taon, musod ka na sa kong kay kunuhay. Unya, musayaw ka. Remember, nagkukag TFN eh. Mauwaw ko, sir, uy. Nagkailaman ko na ako si Jebson nga imong pag-umangkon. Pagsulong bang kag maskara, di na magkainit mo si Jebson. Sige na pagilis ah. Kaya hapit ang time sa imong presentation, Nikki. Gentlemen, ani ana ang surprise nga akong idalit alang sa akong pag-umangkong playboy nga kaslunon. Music, please! Oh, maskara mo na ba yan, ah? Call! Patangtang na maskara, ano? Didasan, oh. Oy, dili mahimo. Sagi siya siyang gimmick. Dodgeball, okay lang ka niya maskara? Judson. Siya na. Nakita ko ng babae ng himon ko kasawa. Sige malabagting na cellphone sa babaeng misayaw sa stag party ni Joe Gibson. Naghihatag sa Angkula Gibson. Anong di man niya ito bakon? Isa mo tinuon akong excitement na makita siya. Good evening ninyo mga sir.
Sit down, Nikki. Sit down. Pasensya nang dili ko magstay o bugay din ha. Entertain na siya. Close friend siya ni Jimson. Nakauyon siya. Kabalay pagsapot. Paul, ikaw na may bawa niya, ha? Salamat, Uncle Rolly. Okay. Order of drinks. Pag-iuhaw ka. Iced tea lang. Okay. Waiter, iced tea please. Aray si Paul. Ipangyuan kong number si Uncle Rolly sa imong number. Pero sige bagting kung akong tawagan. Pasensya ka na ha. Tawa makastore sa akong phone book. Di ko matubag ko. Mao ba? Straight to the point kining akong tuyo ni Monique. I want to marry you. Hawason ko ikaw gikan din yung nightclub nga imong gitrabahoan. Unsa? OMG! Si Paul makigninyo sa usalang ka-dancer sa nightclub? Hindi yung tingong ni mo. Kaya nga mo rin? Higugma ba siya? Digad katuhuan, ambot lang. May dasan ni mo, Steph, ay. Tuo na lang, huwag rin ito mandali. Dali, Nikki. Ayaw ko awaw. Kada ko sa inyong bahay, Paul. Sapad karon aning kamupuyo din eh. Sabay mong kawawan. Nakasal na kita sa huwis. Nagpahuwis lang na aron mutuo kagad na ako nga tinud-anin ni kong gipati diha nimo. Ug karon asawa na tika. Ug daghang salamat sa imong kaayo, Paul. Huwag ka magduha-duha sa paghawas na ako, gikan. Kalimti ang tanan ko din kagikan. Ug kung sa may imong madunggan ng mga negative comments from my family and friends, ipalapos lang spikas ni mong dunggan, okay? Okay, Paul. Unsa naman ka, Gibson? Di naman ka makahatag kalipay na ako. Sorry. Nikki, ikaw? Usap ka sa bahay na bol, ha? Kuan, nene ko papuyan niya din hiya. Ang buto na ipasabot ka, ikaw yung giingon nga asawa. Ako, ug wa din si Paul. May meeting nga kitambungan, chair. Kung ano, maayo din mo siya. Gibson! Gibson, unsa ba? Buhay ko, Gibson! Saan may panin ako? Son! Wala kita! Paul! Paul! Ikit lang siyang Ayaw na pagkatarungan pa, Nikki. Ikan ka sa lapok. Ug bisa kung saan ka gugas. Lapok ka gigapon! O ba, Jimson? Sa kanagang mababae, ganun si Nikki ba man? Ang tanan alang na ako, bay. Nikki na nagkapapintig sa akong kasing-kasing. Kita ba, Jimson? Itajuran ko ni mo! Dili ko makahimo sa pagpalayas ni Nikki. Tungod kay siya rang babae nga nakahatag na ako kalipay. Bisag gitrayduran ko sa mga amigo. Pero gihatagan ko pa sa ilo si Nikki. Tungod kay siya ang akong kalipay. Ug mao to mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation Part 101 ug hinaot mga listeners nga nalingaw mo sa atong mga drama no nga gipang-upload karon ug maghinahinay na putag edit sa sunod para makadili mo mabitin sa atong mga drama no. Daghan jud ka salamat sa inyo ha nga naa mo pirmi ga paminaw sa ato isa jud mo nagkapadasig sa ato ano nga magpadayon ta. O katong ganahan din mag-comment no. Pag-comment lang mo para ma-appeal ta mo sa atong pag-intro vlog. O pasensya katong miagi mga listeners kay medyo na-busy jud ta ato no sa ato ang gipangbuhat natay bisita ato. Ug akong basahon katong tanan ka comment sa ato ug atong i-shout out no. Shout out nimo dia Full G Manito. Si Rodrigo Balye, shout out. Si Oscar Abidog, shout out nimo dia Oscar Abidog sa imong pamilya dia. O angayan kay kasi no t-shirt dia no. Nindot kay na palihi Oscar Abidog na gagos-gakos no. Si Judy Primo, shout out nimo dia. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out nimo dia ma'am.
o sa imong pamilya nga nakakaroon sa Cagayan de Oro City, Tapaw Family. Si Analisti, shout out pod nimo dia. Si Romy Boy, shout out nimo dia Romy Boy kay tingtugnaw karon. Lami kay ikos gako sa imong uyab di aron no, Romy Boy. Si Judith Sakia, shout out nimo dia ma'am. Si Isabel Sirna, shout out. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out nimo dia ma'am. O amping-amping na ma'am no. O sa imong pamilya pod ma'am no. Taga-Butuan man siguro ni si Ma'am Marisa Hilwa. Si Crystal Leo, shout out po ni mo dia. Si Jojo Buna, shout out. Si Ma'am Balvina Tapalis, shout out ni mo dia. Ug sa imong pamilya na nakakaroon sa Butuan City. Si Mary Grace Pamuga, shout out po ni mo dia ma'am. Si Rachel Pinte, shout out mo dia ma'am. Si Alfie Lucina, shout out. Si Sugar Santos, shout out po. Si Gina Carmen, shout out po ni mo dia. Gina Carmen. Si Nina Castro, shout out dia. Si Susit Palmiros, shout out po. Si Edgar Palma, shout out po dia. Edito Per Valdez, shout out dia. Si Hilin Basil, shout out mo dia ma'am. Si Cathy Bando, shout out po. Si Alma Byron, shout out po di mo dia, Alma Byron. Si Annalyn V, shout out mo dia, Annalyn V. Boyet Lidra, shout out po dia. Si Lucy Silma, shout out. Si Diane Valer, shout out mo dia ma'am. Birna Siroy, shout out po di mo dia. Si Mirna Urban, shout out po di mo dia ma'am. Si Nilda Yekyik, shout out. Si Arnold Burnal, shout out po. Si Danny Lupis, shout out. O si Richard Isko. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa tuwa ato gi shout out karon. Ug usbon ako sa tanan ga comment sa kuha, daghang kay salamat sa inyo nga isa jud mo nga na-appeal sa ato ang pag-vlog no, sa ato ang Part 101. Ug usbon ako mga listeners, pagpasalamat pud sa inyo sa kanunay ninyong pirmeng pagpaminaw sa ato mga drama. Ug hanyoon ako pagbalik mga listeners no. Hanyoon ta mo nga katong mga mugo lang mga ads mga listeners, dili lang niyo skip no. Kay dako na kay nang tabang sa tuwa sa atong channel no. Nga mo jud ni makapadasig sa tuwa sa pagpadayon sa ato mga drama no, pag-edit no. Di jud lalim ato ang edit no. May lang pud nga naay mabalik sa atong hinaguan. Ug gumikan sa inyo mga listeners, nagpadayon jud ko nga naa mo pirmi no. Daghang kasalamat sa inyo ha, sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama, nga makalingaw kayong drama. O sakto karon kay ulan-ulan. Ug atang-atang ipod mga listeners sa atong Part 102. Naginahinay na po tag-edit para makatuloy ang atong pagpaminaw sa atong mga drama. O usbon ako mga listeners, daghan jud kay salamat.